The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Peter 5:6-7, Therefore humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he cares for you. Psalm 30, verse 5, For his anger is but for a moment, his favor is for life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. 1 Peter 4:12-13, Beloved, do not think it strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened to you. But rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when his glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. Psalm 34:15-17, The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry. The righteous cry out, and the Lord hears, and delivers them out of all their troubles. Romans 8:38-39, For I am persuaded that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Jeremiah 17:7-8 says, Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes. But her leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. Revelation 21:4, And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying, and there shall be no more pain, for the former things have passed away. Before we start our Bible study, sa mas naandan, gikinahanglan na itong pagsugid sa atong tanan nga mga salang nahimo nining adlaw. Aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, muadtudayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you face is not naming or confessing your sins. It is acknowledging, it is admitting, and believing in the redemptive work of Christ at the cross. Pagtuo kanimo ni Ginoong Jesucristo nga imong personal nga manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Busa magaan po kita karon sa hilom, aging pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat niining laing higayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Uban ni kami pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Namdagi kami o patinawi pa kami bahin sa mga butang nga mong pagaisgutan ni ining adlaw. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers atong mga isuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Okay, karong adlaw ni kita sumala sa atong gisaan kanimo nga mo tukbil na usab kita. Magatuki na usab kita, magahisgot, magatuon bahin ni ining doktrina nga ginganlan nato og the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay? So sa wailangan magasugod kita karon sa paghisgot bahin ni ini. Now, una sa tanan, hypostatic. Atong kuhaon una, ang buot ipasabot ni ining hypostatic. Kay kini maghisgot pang kita sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Kining hypostatic, English word kini. Okay? O gikan kini, ilang gi-transliterate kining hypostatic gikan sa original nga Grigong pulong nga hypostasis. Now, unsay pasabot sa hypostasis? Mao kini, the essential and basic nature of identity. Okay? Now, the essential and the basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. Anaa diha kaniya ang essential ug ang basic nature. Now, ang hypostatic affirmation kini sa duha ka mga kinaiya nga gipanag-iyahan ni Ginoong Hesukristo. This is the affirmation of the Lord Jesus Christ, two natures, the nature of man and the nature of God. Nabitaw diya sa John 1:14 sa gisulti. And the Word was made flesh, human nature kana, and dwelt among us, full of grace and truth. Now, mando ra ba kini sa pulong sa Dios alang kanang mga magtutuo. Human kita maluwas, gimanduan kita sa 2 Pedro 3:18, kanunay gyud natong gibalik-balik pagpainumdom kanimo. This is God's command for us believers to follow. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Sama sa pagtubo usab ni Ginoong Hesukristo. Samtang dinhi siya sa iyang unang pagani, first advent, katong John 1:14 nga nagaingon, the Word was made flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Puno siya sa grasya ug sa kamatuoran. Now, ang pulong became flesh. The Word became flesh. Mao kini ang hypostatic nature ni Ginoong Hesukristo. Okay? Sabta ka na. Ang duha niya ka mga kinaiya belong only to the Lord Jesus Christ. Iyaharag yun kini. Now, ang duha ka kinaiya niya, human and divine. Oh, by the way, ang iyang pagkatawhanon, his human nature is 100%, 100%. O ang iyang pagka-Diyos, divine nature, 100% usab. Now, kini kung duha ka nature ni Ginoong Hesukristo, gikan kini sa pulong nga theanthropic. Thean, gikan kini sa original nga theos, which means God.
ang Dios. Ang tropic ilan na ninggi kanang gikan kini sa original nga Grigong pulo nga anthropos. Unsa man ning anthropos? Man, tao. So theos ug anthropos ilang gitapo kini, so sa in English it becomes theanthropic. Okay? Now, furthermore, walay kausaban in the human nature ni Ginoong Jesucristo. Wala. There's no change. Just as there is no change sa iyang pagka-Diyos nga kinaiya. Wala. Way kausaban. Ang duha niya ka mga kinaiya became distinct. Nagkalahi. Not identical. They are different. They are separate. Okay? Nagkalahi. So, nagkalahi kadtong pagkatalagsaon nga kinaiya ni Ginoong Jesucristo. The Lord Jesus Christ is a unique person. Timan na. Unique. Dili kasagaran. Walay sama kaniya. He is a unique person. Duha ka mga kinaiya ang iyang gihuptan. The hypostatic union. Nature of man and nature of God. Okay? Now, ang Diyos no niya nga kinaiya always remains the divine nature. Kanunay gyud nagpabilin nga Diyos nun nga kinaiya. Ug ang iya usab nga tawhanong kinaiya always remains the human nature. Sabta gina. They go together apan separate kini sila. Nagkuyog pero nagbuwag. May binisaya nini. Nagkuyog silang duha ka kinaiya pero nagbuwag. Okay? Now sunda ko nini kaya ron di ka muwas passing. Ang kinaiya sa Dios nahibaw naman ta. And I hope, it's presume nga nahibaw ka na. Dunay napulo ka mga kinaiya ang Dios. Okay? Unsa man tong iyang mga kinaiya, ang iyang pagka-sovereignty. Okay? Hingpit nga kabubuton. Sunod ang iyang pagkahingpit nga pagkamatarong. Perfect righteousness. Sunod ang iyang hingpit nga hustisya. Perfect justice. Sunod ang iyang hingpit nga gugma. Perfect love. Sunod ang iyang hingpit nga kinabuhing walay katapusan. Sunod, ikaunom, nga kinaiya sa Dios, ang iyang pagka-omnipotente, iyang pagka-all-powerful, gamhanan sa katanan. Ang sunod nga kinaiya sa Dios, mao ang iyang pagka-omnisyente, ang iyang pagkasayod sa tanan. Way butang ning kalibutan ni universo nga wa may bawi sa Dios. That is omniscience. Sunod nga kinaiya ang iyang pagka-omnipresente. Mo pasabot ana siya tanang suok ni ining universo na hibawan sa Dios. O ang ikasiyam ang iyang pagkadili na mausab. Immutability sa in English. Di na mausab ang Dios. O ang pulong sa Dios nagaingon, I am the Lord God, I change not. Unya, diha sa iyang mga kinaiya, ang ikanapo niya ka kinaiya, mao ang iyang pagkakamatuoran. He is the truth. Okay? So mo ka na ang napulo ka mga kinaiya sa Dios. O gipanag iyang usab kini ni Ginoong Jesucristo sa iyang divine nature. Sabot? Okay. So, diha pod siya mga kinaiya sa pagkatao niya. His human nature has how many? Pila man ka kinaiya ang gipanag-iyahan, gihuptan ni Ginoong Jesucristo? 5. Ang iyang self-consciousness, ang iyang mentality, iyang panguna-una, o ang self-consciousness, ang iyang pagka-amgo, pagkasayod siyang kaugalingon, that is self-consciousness.
Unya, sundan ka na sa iyang panghuna-huna, mentality. Nga gisundan kini sa kabubuton. O sundan kini sa iyang unsa. Okay, atong balikon ha. Self-consciousness, mentality, volition, conscience, ang iyang tanlag, o ang emotions, iyang pagbati. So, nanagiya sa Ginoong Kristo, ingon nga tao. You see? Because he was pure man. His nature of man is perfect, 100%. Ug nanagiya siya nining 5 ka mga kiniya sa tao. Now, paminaw, nobody is like the Lord Jesus Christ since He is a unique person. Walay sama ni Ginoong Kristo. Diha sa Efesios 5:1, nagkanayon ang pulong sa Dios, be ye imitators of the Lord Jesus Christ. Kana nagpasabot nga magmaawaton kamo sa kinabuhi ni Ginoong Kristo sa iyang pagkatao in His humanity. Not His being God, because imposible magana. Di man ta makaunsa. Kanang maawaton. Dili kita mahimong magmainawaton. You see? Ang iyarang pagkatao. Sabot? Okay. Be imitators of Christ's spiritual life. Sa iyang kinabuhing espirituanon dinhi niining yuta. While living in this world as He applied sa mga pulong sa Dios nga Dios nun nga mga panghuna-huna. Sa iyang pagtuman sa kabubuton siyang langit ng Amahan, ang tuyo sa iyang langit ng Amahan, ang plano sa iyang kinabuhi. The plan for His life. Ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan, inside siya, kanunay gyud dito sa sulod, sa iyang divine danosphere, nga gitawag og prototype. Ayaw na nakalimti ha? Mao nay divine danosphere ang gipuy-an ni Ginoong Kristo. Samtang din siya sa una niyang pag-ani. So, prototype, divine danosphere. Okay? Without using His divine nature's attributes. Huwag siya mugamit. Samtang yun ha? Huwag siya mugamit sa iyang divine nature's attributes. Mga kinaiya. Wala. Si Ginoong Kristo, kinahanglan gyud siya nga hingpit nga pagkatao. He had to be a perfect man aron siya mahimong manluluwas sa kalibutan. Hinumdum ka? Yan tong qualifications to become a savior of the world. Yan mga qualifications. Wa siya ay Adam's original sin. Wa siya ay OSN, old sin nature. Wala siya makabuhat ng bisag gamayng sala nga personal. Wala. He did not commit any personal sin. O, unsa man, siya lamang ang perfect member of the human race. He was perfect righteousness. You see? O, He remained perfect God. Nagpadayon gid siya. At the same time, He remained perfect man. Mao na ang hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Nawatong gitun-an kini. Aron na kay kasayuran kung kinsa gayod, unsa o kinsa si Ginoong Hesukristo. Now, kung wa kay pagtuon bahin ini, wala kay alamag. Wa kay inunta sa in English, you don't have any clue who and what the Lord Jesus Christ is as a person. Nga imong gidawat ingon nga imong manluluwas apan wa ka kaila kinsa o unsa siya. Now, di ba ni kini? Niya usa ka punto akong dadon diyan nimo. Si Ginoong Hesukristo, dili kini siya duha ka mga persona, but one person with two natures. Di ba na? Dili kay duha siya ka persona, usara ka persona.
nga nanag-iya og duha ka mga kinaiya. The Lord Jesus Christ is God-man. Mao nay nakapa-unique, nakapatalag saon niya. The Lord Jesus Christ is God-man in one person. Diba nina? Nanarabay mini nga pagtuo. There is a false belief that says, kining maong pagtuo, ginganlan ni og Nestorian. Okay? Nestorian belief. Unsa may ilang tinuhuan. Okay, paminaw. This is the false belief of the Nestorian belief. That since kuno si Ginoong Kristo na tao pinaagi sa birhen nga pagkatao, pinaagi ni Maria, ug si Ginoong Kristo Dios man, then si Maria mao ang inahan sa Dios. Sayo. Kinasayupan. Dili in town inahan sa Dios si Maria, dili. Ang tinuod, inahan siya sa pagkatao ni Ginoong Kristo, dili kaya inahan sa Dios. Timan inagyud na, nga dili ka mawada sa mga paglingla. Now, atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo during His second coming, si Ginoong Kristo will be seen as man when He judges all people. Atong makita siya nga tao siya sa dihang muhukom na siya sa tanang mga katawhan. So, na ay mando sa pulong sa Dios nga magmaawaton kita ni Ginoong Hesukristo. While He suffered on His way to the cross, wa siya mugamit sa iyang pagka-Diyos. O gitawag natong doctrine of kenosis. The Lord Jesus Christ emptied Himself. However, iyang gigamit ang mga Diyos nun nga mga pangunauna. Divine viewpoint all the time. Samtang din siya nining kalibutan. Iyang gigamit ang iyang 5 ka mga kinaiyang tawhanon, human attributes. Unsa ka to? Self-consciousness, mentality, conscience, volition, emotions. Iyang gigamit. Okay? Iyang gigamit ang 5 niya ka mga kinaiya ingon nga tao. Apan, wa siya mugamit sa iyang pagka-Diyos. He emptied Himself. Mao nay doktrina sa kenosis. Now, ang atong Ginoong Hesukristo never allowed the integrity of His human nature to be compromised pinaagi sa pagtabang sa iyang Diyos nun nga kinaiya. Wala. Wa siya magsalig sa Diyos nun niyang kinaiya. He never allowed sa paggamit sa iyang kinaiya, sa iyang akong balikon kini, kaya ayaw pagkawas-passing. Ang atong Ginoong Hesukristo never allowed the integrity of His human nature to be compromised. Wa gyud siya makatugot, dili siya, ug wa gyud niya, gipugngan gyud niya, nga dili makompromiso ang iyang pagkatao pinaagi sa pagtabang sa Diyos no niyang kinaiya. Wala. Hinumdumi ang Eusebia, pulong kining Grigo, Eusebia, nagkahulugan kini sa English o godliness. Okay? Mao na ang spiritual life natong mga magtotoo. As a believer, ingon nga magtotoo, paminaw, kung ikaw magapuyo dito sa dapit nga imong kanang puloy-anan dinis kalibutan. Now, this is a mental attitude. The Christian way of life is a mental attitude life. So, mando sa Dios nga adto kita papuyan niya samtang niya taning kalibutan na. Wa tay laing lugar nga puy-anan. Kinira nga divine sphere nga gibili ni Ginoong Kristo sa iyang pag-ingon og tapos na ang akong misyon. Iya dayon gidungan sa pagbilin kining divine sphere nganhi kanatong mga magtotoo. Aron mao kini atong kapuy-an
samtang nagakinabuhi kita, ingon nga mga anak sa Dios. Samtang yun na. So as a believer, kung ikaw magapuyo sud ni ining divine sphere nga alang ka nato, ginganlan kini og operational. Ang iya sa ni Ginoong Kristo was prototype divine sphere. Ang ato dinhi sa panahon sa simbahan, okay, katuigan sa simbahan mao ang operational divine sphere, a mental attitude. So kung ikaw magapuyo diha, you're living the eusebia, the godliness. And you'll not and never dare to twist this doctrine of hypostatic union ni Ginoong Kristo. Di gyud ka makaako. You'll never dare. You will not and never dare to twist pagtuis ni ining doktrina sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Hinumdumi nga si Ginoong Kristo wa mogamit sa iyang kinaiya nga Dios nun to resist temptations in life, kundili ang iyang gigamit ang iyang tawhanon nga mga kinaiya. O iyag yung gisuwayan, iyag yung gipurbahan yun, gipurbahan niya ang espirituanong kinabuhi, pinagi sa iyang kinabuhing tawhanon. You see, He tested and proved our spiritual life through His life. Mao na nga kadtong nangagi natong paghisgot bahin sa great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Kristo, kita nga mga sakop sa simbahan, mbot pasabot, the church age believers kita. Ang tanan nga mga magtotoo ni ining atong panahon o katuigan sa simbahan, kita ang simbahan. We also have the great power experiment. Nibaw ko ba? Niining katuigan simbahan, naapoy great power experiment. Now, tingali mangutana ka, unsa may mga kasulti niya itong mga milagro nga gihimo ni Ginoong Kristo. What about the miracles He performed? Did He use His divine nature? Now, all miracles were performed pinaagi sa gahom sa Dios. Paminaw. Sa kaso ni Ginoong Kristo, in His case, duha ka mga tinubdan sa iyang kanang gahom nga gigamit. Two sources of the power of miracles. Ang una nini, pinagi sa iyang pagka-Diyos. Ikaduha, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So mo ni, the two sources of the power of miracles. Mo ito yung gigamit ni Jesu Kristo. Sa diha nga mihimo og milagros Ginoong Kristo, when the Lord Jesus Christ performed various miracles, ang tuyo ragyod na yanto, mao ang pagpadayag o pagprobar nga siya mao ang Mesiyas. That was His credential. So, miracles today, karong panahon na, do not come from God. Nili na. Gikan sa Diyos. Nga naman, tungod kay ang Biblia is already complete with the Old Testament and the New Testament. Ang tuyo ragod niya itong pagbuhat o pagperform o milagro ni Ginoong Kristo, pagpakita kanto nga siya mao ang Mesiyas. To prove, to show to the people, kay mao kato iyang credential. Wa pa man mahuman ang Biblia. So pinagi sa iyang paghimog mga milagro, ang mga taong makakita, matinga sila. Uy, talagsaon man eh. Ikan gini sa Dios. O niya iyang ipadayag, ipaklaro niya kung maminaw na ang mga taong nakakita niya itong iyang pagbuhat ng milagro, maminaw sila. O si Ginoong Kristo mo pagkita, mo padayag, may probar nga siya ang Mesiyas. So, mo tuyo. Pankaroon kay naa naman tayo Biblia nga kumplito. Hingpit naman nga naay
daang pagsaad o bagong pagkigsaad. So again, dili na kana ingnon ta legitimate. Miracles today do not come from God. Now, so again, ang kumalikon nga si Ginoong Jesucristo, usara siya ka persona, apan doon na siya duha ka mga kinaiya. Sabta gina, isuwat kita sa imong notebook. Now, to deny that the Lord Jesus Christ is one person is to deny the incarnation. Na kanas Juan 1:14. And the Word was made flesh. Now, sa Titus chapter 2 verse 13, it says there, looking to the blessed hope. Now, si Ginoong Jesucristo is God and man. 100% God, 100% man. God, the Almighty God, God over all and the great God, they are ascribed to the Lord Jesus Christ. Dias Colosas 1:16 ngantos 17 at tutas versikulo 16:1. For by Him all things were created that are in heaven and that are on earth. Verse 17, and He is before all things, and in Him all things consist. Si Ginoong Jesucristo is eternal God, dayo na nga Dios. Hebrews 13:8, the Lord Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. John 10:30, I and the Father are one. Kinsa nagsulti nini? Si Ginoong Jesucristo. Siya ug ang amahan, usara. Now, in Hebrews chapter 2 verse 14, the Lord Jesus Christ is said to have flesh and blood. Na nagiya siya og dugo og unod. 1 John 4:2-3, si Ginoong Jesucristo was born to the human race. Hebrews 10:5-10, he was fully aware of his deity from birth. Nasayod gid siya nga siya Dios, gikan gyud siya ang pagkatao. As the Lord Jesus Christ deity, ang pagka-Dios, He retained His divine attributes. Nagpabilin gyud nga kinuptan niya ang iyang Dios nun nga kinaiya. When He was humanity, He was trichotomos. Unsay pasabot sa trichotomos? Komposisyon nining tulo, lawas, kalag, o tawhanong espiritu. Mao na'y trichotomos. So, sa iyang pagkatao, in His humanity, He was trichotomos. He depended on the protocol plan of God. Nag-agad lang siya, nagsalig ragid siya sa protocol nga plano sa Dios. Samtang ang iyang duha ka kinaiya ni Ginoong Jesucristo diya sa hypostatic union niya remain distinct, whole and unchanged. Tibuok ug wa nay pagkausab, without mixture or transfer one to the other. Whatever the Bible says about either nature must be attributed to the entire person of Christ. Now, ang iyang mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos, wala kini ibalhin ngadto sa iyang pagkatao. He never transfer His humanity to His humanity or become the attributes of the humanity of Christ. He did not use His deity. Wa niya gamitan ang iyang pagka-Diyos sa sagubang o pag-atubang sa mga tentasyon. He did not use His deity to resist temptation. No. Ang iyang espirituanong kinabuhi was in His humanity, dili sa iyang pagka-Diyos. Unsa may diferensya? Tali nimo og ni Kristo while He was on earth. Unsa may diferensya?
it is that Christ did not succumb to temptations, since he had no old sin nature, and besides, he was always filled by God, the Holy Spirit. Diyan sa Hebrew 13:8, he was immutable. Ang pasabot sa immutable, wala na pagkausab. The same yesterday, today, and forever. Hebrews 2:14, all people have flesh and blood. The Lord Jesus Christ shared in their humanity, so that by His death, etc. Mao ka nagisulti de Hebrano 2:14. Diya sa Lucas 2:52, si Ginoong Jesucristo normal, ordinaryo nga pagkapersona. Mao nagisulti de Lucas 2:52. The Lord Jesus Christ suffered mianto siya og kagutom, okay? Kauhaw, kasakit, etc. Like any ordinary human being. Iya katong nasinati. Si Ginoong Jesucristo, mihilak gani siya. He wept. Nga naman. Tungod, kang iyang suod kayong higala nga si Lazaro namatay. He cried because ibaw kung siya gihilakan niya. Huwag gimingaw siya. He missed Lazaro, no. Paminaw. Mihilak nga itong Ginoong Jesucristo tungod sa pagkaway, pagtuo sa kasagarang mga tao ni adtong panahon na. Wala. He cried because of unbelief of most people in those days. Mauto'y hilakan niya. Ang mga titulo ni Ginoong Jesucristo, by the way, sa iyang pagkatao, among many of his titles, usa nini, anak sa tao, Son of Man. Ikaduha, Son of David, anak ni David. Ikatulo, Man of Sorrows. Okay. Daghan pa mga titulo ni Ginoong Jesucristo. Kinihimplo lang niya itong ihatag kanimo. So, ang kumalikon nga si Ginoong Jesucristo magpabilin siya nga Dios ug tao hangtod sa wala na katapusan. He will be God-man forever. Now those who have seen the Lord Jesus Christ have also seen God. Sa diha nga kita simba sa Dios, we should worship Him in spirit and in truth. Na nasa Juan 4:24. Ang tinuod gyud nga pagkatao ni Ginoong Jesucristo was a sin offering as noted diya sa Hebrews 10:5-10, 2 Corinthians 5:21, 1 Corinthians 11:24. Now, gisgutan ra ba pod kini si Ginoong Jesucristo ingon nga priest offering, sacrifice, sa diha nga si Ginoong Jesucristo midawat ni adtong giisip ang mga sala sa personal nga mga sala sa katawhan. Gibubo nga to kaniya. Okay? Iya katong gidawat ni pasaan ni Ginoong Jesucristo. He was mentioned as the priest offering sacrifice. Samtang siya midawat niya itong imputation sa tanan nga mga personal nga mga sala sa tibuok katawan ng kalibutan. This was his impersonal love ngadto sa tanan mga katawan. That was the Lord Jesus Christ's impersonal love. When He accepted all our personal sins at the cross, that was His personal love for God the Father. Nakita niyo mo? Unsa ang diferensya sa personal o impersonal love? Sa diyang midawat siya sa imputation sa atong mga personal nga mga sala dito sa cross, mao to iyang impersonal love sa tanan nga mga katawan. Apan sa dihang midawat na siya sa tanan itong mga personal nga mga sala dito sa cross, mao kadto ang iyang personal nga gugma nga to sa Dios nga Amahan.
to be our Savior. Aron siya mahimong manluluwas kanato, kinahanglan siyang mahimong tao. He had to become man. John 8:58, truly, truly I say unto you, before Abraham came to being, I was there. Si Ginoong Jesucristo nagkanayon, take up your cross. Deny yourself. Mauna, ang pasabot ni pasiuna sa atong kinabuhi. Priority. Unsay gipamulong ni Ginoong Jesucristo, samtang dito siya nagabitay dito sa cross. Daghan ang iyang magipamulong. Usa niini, I thirst. Usa niini, Father, into thy hands I commend my spirit. Sa iyang pagkatao, dili siya kasagaran nga persona. Ato ning ipadayon ugma sa dugang pagyod nga mga pagpatinaw kanimo bahin sa pagkatalagsaon nga persona ni Ginoong Jesucristo nga imong gituuhan nga imong personal nga manluluwas. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we're going to close our Bible study today, directed toward those who are without Christ, without hope, without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. Kini, higayon kini, it's a moment of consideration. It is a moment to put everything else out of your mind. Ibilin usa, ihikling una ang mga unang uban. Think about the person of the Lord Jesus Christ. He's the only one who can present you faultless before God. Unsa may ang gibuhat, miadto siya sa cross. He went to the cross for one reason, to die. And to die for you. To die for every member of the human race. He did not care whether people rejected him or not. Namatay siya alang kanilang tanan. Grasya kana sa Dios. His absolute grace. Katong iyang gibuhat dito sa cross. O katong buhat sa kaluwasan. Tuuhi lang. Katong iyang gibuhat. Mando ka na sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ. And you will be saved. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, salamat. Ning lainaw sa mga higayon sa among pagpakigambitay kanimo o sa imong mga pulong. Salamat sa gidugang nimo nga mga kamatuoran dinhi sa among kalag. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon sa pagtuon ining mayong danon nga doktrina. The doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.